Castro ang 7 ka mga pulis nga sakop sa Regional Special Operations Group. Matod ni Castro nga giyatakan sa maong mga pulis ang iyang katungod ug sa iyang mga kauban dihang sila gidakop sa miaging semana. Si Castro ug laing 4 ka mga lalaki gidakop sa mga pulis human sila miadto sa police station aron komprontahon si Maricel Gregory nga matud pa live-in partner sa bana ni Castro. Reklamo ni Castro nga gitago sa kapulisan si Gregory kinsa una na niyang gipasakaan og kasong cyber libel. Lakip sa gipasakaan og kaso mao ang hipi sa Regional Intelligence Division sa Central Visayas nga si Superintendent Rex Dirilo, Senior Inspector Romeo Centina Jr., Senior Inspector Ruel Borlat, SPO1 Roy Carlo Veloso, PO3 Joseph Bugtay, PO2 Esmeralda Quillosa o PO3 Cesar Pandong. Naapilo sab sa kiha ang Stronghold Insurance Bond Company, ang ahensya nga nilihok sa piyansa sa dinakpan nga si Maricel Gregory, ang live-in partner sa bana ni Castro. Ang mga reklamo giduso ni Castro sa ombudsman batok sa mga pulis mao ang obstruction of apprehension and prosecution of criminal offender o grave misconduct. Matud sa piskal nga dunay laing duha lang kini sa 35 ka mga kaso nga plano niyang ipasaka batok sa mga pulis.